Tutuki ninyo kining lalaki nga nagtindog dapin sa kalsada nga nakasuot og pula nga t-shirt ug nakakalo at ubangan sa premium motorcycle sa MacArthur Highway, Matina, Davao City nga daw naghulat og masakyan nga nakuhaan og video sa CCTV. Nakita sa video ang mga sakyanan nga nagsubay sa southbound lane sa highway padulong sa Turil, Davao City ang direksyon. Taod-taod adunay miabot nga color blue nga depam-pasaherong jeep nga mi-aksyon og minor apan kalit ni Boylo dihang gibanggaan sa nagsunod nga uso-uso nga jeep. Nabanggan pa ang lalaki apan mitabang pa kini pag-abli sa pultahan sa front seat sa sakyanan ug minaog ang pasahero ug ang driver. Subay sa report sa kapulisan, tungod sa impact nakabangga pa og laing sakyanan ang uso-uso nga jeep nga usa ka kotse ug minivan. Sumala sa mga pulis, siyam ka mga pasahero ang gidala sa Southern Philippines Medical Center human maangul sa Bangga apan 8 niini ang na-discharge ug usa na lang ang na-admit. 7 ka pasahero ang sakay sa PUJ nga color blue ug usa sa uso-uso. Gikustodiya na sa Talubong Police Station 3 ang mga sakyanan nga nalambigit sa Bangga. Reckless imprudence resulting to physical injury and damage to property ang atubangon nga kaso sa driver nga nakabangga.